Tangan na to og butter. Tangan naman ako sa butter din nga. Kung ano nga to para mas malamig pa ba. Ayun. Ayan siya. Medyo brown na. Sunod na nato para ma-kuhan. Ilan naman na muli ang shrimp. Ayan na siya. Ito na to. Action na siya. Kuhaan. Ano ko sa ganun na sa gamay. Kadyo. Mamacita. Shake ba? Mountain Dew. Sweet corn.
Muna siya gitawag ko, tanlad. Sa mga tanlad, taas kayo, may dahon pa. Ano siya rin Ano siya? Sibuyas daw na. Ito na siya. Ayun. Safety. At yun ang gas.